Hello mga kalano. Hinay lang tingog kinata diri Jollibee. So gutom na kayo sa mga sa may karon no. Mo na kinabuhi. Mo na kinabuhi sa tambay, tingbon lang. Pamahaw paniod to ba. Pa may trabaho, may kwarta. Mga sa may karon na. Okay. Naka-play na naman ka. Wala mong good. Wala mong nag-record nga ako. Klaro, tako ano, kita nga. Di ba, Masanay number mo kawas, record na. So karon namin diri karon sa bubble tea. Puti mo yung gugnaw. Klaro ana. Habal-habal driver pa gani. Partida, habal-habal driver. OOTD. Pangatayar to, project pang habal-habal driver ba. Ito sa mga wala makabalo. Nag-drive ko habal-habal. Una kong income na 600. Sunod kay 390. Sunod 105. Naghapon 250. Mo nang librihan di kag babulti. Dali kabaw ka sa 250. Kwanto ka oras ay mga tulo ka oras ka pin. Pero 250 pila na ng kadlaw sa. Mo lagi nga. Usara ka palitan. Kurot na 250 na ko. Mo ni ginabuhi sa tambay kanang soroy-soroy lang ba. Ato-atog mall. So nagapalit ning kabulti, duha ka buok tag 100. Ya duha ka buok gipalit tag 200 tanan. So kaning 200 nimo ipayat man nimo usa kahon nga Lipton tea. Dagkanon ta ni. Pertirang gamaya 100 Ginoo ko. Hayag ko diri no. Oh, hayag ba. Puti kay katanawon. Mura ka gold dili habal-habal driver. Labi na diri kay nindot ting lighting awawa. Ayaw. Oske. Puti ano ko, puti ba. Janet Cruz. Depende gini na sa light day. Kana mga gwapa. Basta ato pa kana mga gwapa magpahayag na permi. Oh. Buha sa inyo. Nagduda naman ko rin duha eh. Oo. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Yan ang nagdugay ang karito? Yan ang nagdugay ang karito? Nag-order man ko. Ikaw mo rin duha, dugay ka mo na uman. Ilang mata sa to sa Happy Plus. Ano nga, tag number naman. Yan ako. Ano? Ano? Away mo, ang imong sineriyahan, magkakanga. Dili, nakakala ko thin crust cake. Nana, biya kapag last time, magkana ka thin crust. The sound of a better thin crust pizza, pressed thinly over and over with fresh ingredients baked to crisp perfection. Finally crispier and tastier. Ganyan dapat ang thin crust. Crispier, tastier, better. Greenwich Pizza Thins. Oh, may ibang kita kong mga tin crush. Daghan akong mga tin, gineb ka. Mga daga, tin crush, gineb mo, gineb ka. Tin crush, yung puta na ito. Talaga mga tin, des gawasan. Klaro. Ayan. Yan. Karon, mga namin diri karon sa Greenwich. Ang tambay na apot diri. Mori tambay nga hilason kay ba. Nagdapaw sa Greenwich. Magbubble tea, kao nagpizza. Suro na ni chowking, shawarma, taga librihan gyud mo. Grabe sa ka na sa. Dili na mingo tag tambay din may bati sa pabinaon. Nam say tambay din positive ang meaning para sa kuha ba. Mao ni magapamatuod nga positive ang meaning sa tambay. Santa. Suroy-suroy, di ba? Atog mulmol, ano ba? Ubang tambay biya kasabaan bilang kiri kanan. Sige pag tambay daw okay no. Buhat rin balay. Sige nagkaon, ano ba? Nagkon mo ka sightsee ba ka? Wala rin nga trabaho der magatabang ka sa pamilya. Negative ang meaning kasabaan pa ka. Wa pa kay trabaho, wa kay income. Ako, way income, way trabaho, sig suroy. Oh,
Sa una ito, guulan ako, tambay ko sa una. Wapa ko ka Japan ba? Pero pag uman ako Japan, tambay na ko. Ano? Para mag... Okay, hindi matambay. Tambay is life. Tambay ayong. Muna sa mga OFW diha. Matambay ganun mo. Ayaw mo gagool. Sunduga ko ninyo. Kung na ay hari ng sablay, na po'y hari ng tambay, si Paul. Dungan, utak ka. Ha? Dungan na tagaan na. Mga ginahinig ako na una. Balik ka, be. Lagi, ikaw na lang na. Mga tip ko, tipisa na ba? Tipi na, ano, dungan. Edit na lang ko na. Dapat magdungan mo, gusto ko. 1, 2, 3. Hindi na lang ma-edit, kinagita, gin. Paka ito. Edit na. Rood na ko eh. Dapat mo inana, dungan-dungan, gina. Antong makita na ito. Kupul-kupul, binang inana, kupul. Ano, dapat magdungan. Awa, ang strong akong giko na. Kapal ka. Kupul lagi, pero naguna kag ana. Ang ginawa yung dapat issue. Tipi ko, kung yung Kasi tip ko. likag mahal ka ni mo. Kung yung tip ba? 1, 2, 3. Ana, magod. Wala, naguna na sa siya, naguna na po. Dungan lagi, dapat magbuhat ka sa instruction. Ah, sige. Mo na kupul. Madugay ka ng kupul mo, mapul ka, mapulan ka. Okay, Kupol. kupulan. Kuplan. Kupulan. 1, 2. Unya. Narasag, ano ang sa dili? Hala. Lagi sa tubig. Tubig. Ay, kinabuhi na tampay. 2, 3. Na ba? Siguro na ka. Isa. Lami siya? Yan o. Gapon. Nawa. Usay ka ng naong sa mga gwapo? Gwapa? Ba, mailhan mo na. Basta Kana pictorial ba ka ng mga model? Usay mga naong nila. Ikaw, papayam dyan ka. Usahan ba? Kana mga Kylie Jenner, mga Juan, Kardashian, kana ba? kung sa'yo kinahanglan niya Usay na. facial expression ba? Ano? Ikaw. Sa mga laki, maganga mo na gamay, no? Bantay ko ito, maganga gamay, dili. Jadi mo katawa. Kung yung ngipon, duha ka buk ngipon na ipakita. Dili, tanawa ako ha. Oh, di ba? Asa? Sige, mo na yung kamera no, picture taking na. 1, 2, 3. Oh, di ba? Nasa kanang unscripted photoshoot. Ikaw ka na? Unscripted? Oh. Unscripted. Kana bang mag-storya lang mo ba niya? Kalitan mo picture ba, anak niya. Kuni, ato bang, anak. Okay, as bayan na tayo. 1, 2, 3, ato bang nila? Oh, nam na yung mga nanang excited na. Gano'n, kabaw ko, anak? Siyempre, vlogger, beta ko, anak. Oh, kabantay ka itong 1, 2, 3. Oh, diba? Dua dito niya po niya. Duwag ngipon sa laki. So, bye. Mo gina ko nabantayan kana silang kana Cristiano Ronaldo kana soccer nga sikat kayo. Diba? Tanaw rin ano. Oo. Kana silang piolo ha. Di na ipakita ka ng ngipon. Kingkoy, masay kayo ipakita. Kingkoy kayo, diba? Sa mga pictorial, duhar gina kasagaran ngipon pagkita. Balik ka lang. Uy, Libre. bantay ka tong kuwan. Kung sunog ito ganiya ba? Kung kuya, 1, 2, 3. Oh, diba? Ana na siya. Nakayawan ako ng ito. Astik. Ito ka sunog. Ay, ka na sweet. Di sa mga nagrananay lang akong trabaho dyan karon nga sideline. Nag-drive yung balhabal. Kung nakabantay ko, dagan yung nakabantay na ko. Dahil mga ginako prangka ni mo. Nakabantay ko nga. Dagon dyan nakabantay. Dagan na nakabantay na ko mga tanaw sa kuwa ba. Dagan mo tagad pero dagan ang ingon di para sa una way managad eh. Daot eh ko sa una. Pero karon parang nulunduran ko may dagan managad. Kung nakabantay ko puro lang mga bayot. Siguro ganang managad na kaya nalipay ko ba pero om si babae. Puro bayot eh. Ako lang katingalahan, ano puro bayot ba? Labi na magara, ang ganang bayot ako inon ma'am. Lagi na yung mapayot magparog. Ma'am, balhabal, motor. Cute, parang
Kuha silang paminaw, no? Nalaman sila. Ganahan tatawag ko mama. Muna, tingala lagi ko. Puro mambayot na ibong na ko. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. So karon mga kalano, mga aon sa ni karon. Kay duha na ko inahurot ko ro. Ako po kaon. Sabaw ka di ba kanang malipay ba ko kanang busog ko. Kuyog tanduha. Kay di ba lalim nga gutom ka while hungry. Wala. Ayaw di ko biyae ya. Ayaw di ko buwagi. Okay, di na baralim nga mabuwagan niya. Okay. Pagkahilak ra ko while crying. Wala. Boys ka din. Ara gud karon guro. Inot di ko naon tanaw, di ba? Guwapo kay ko while handsome. Wala. So karon manamig kaon karon. Busog na kayo may. Magsuroy-suroy sa mi diri, manglakaw while walking. Wala. Ano na mo? Ano din ka? Gawalo ka lang. Wala na lang. So karon padong namin manguli karon kay tingala na ni sirado na ang shawarma. Ang gabi nang ko kayo mga 9 PM na kapin, nasobraan mo sa tambay ba. Muna kinabuhi sa mga tambay ma. Manira na lang ang mall. Pasiradaan na lang mi, mami kamay to shawarma. So karon padong namin muli. So karon nang-hiring pa ko mga laing katambay. Ngita ko kanang grupo ba. Di lalim ng ikaraw sa tambay. The more the merrier. Oh. Sa mga way trabaho na tambay na.